Pinasa hapon. Ano sir? Mayong hapon pinasong tanan, mayong Pasko o hinaot nga niya karon sa mga inyong komisyon sa paminaw sa Bumbo Radio Cebu. Ako di ay si Ronald Ornopia. Usbon ko, Ronald Ornopia. Usa ka yanong atheist o free thinker. Sa akong yanong obserbasyon ug panupik-duki, wa gyud ning Dios ang akong nahibudngan mao nga nganong sa unang panahon magpakita ug magigsulti man siya sa tao apan karon dili man. Kung ang Dios naaman ka sa tanang panahon ug sa tanang dapit nganong dili taman siya ikahibalag bisan sa usa lang kadapit. Sumala sa Biblia, ang Diyos kuno dili makita bisan unsang panahon. Unya, ang makakita kuno sa Diyos mamatay. O gidasunan pagyud pag-ingon nga ang Diyos kuno nagtago sa iyang kaugalingon. Usbon ko, sumala sa Biblia, ang Diyos kuno dili makita. Ikaduha, ang makakita kuno sa Diyos mamatay. Ikatulo, ang Diyos kuno nagtago sa iyang kaugalingon. Unang pangutana, kung makakita sa Diyos nga dili man siya makakita. Ikaduhang pangutana, nganong magtago pa man siya nga dili man siya makita. Dinhilang usa ta kutob mga kaigsuonan, pabuton ko ang inyong makatarunganan o makatagbaw nga tubag. Daghang salamat. Basta Radio Bumbo. Sir, wala lain.